Good morning mga kabangas. Today is Wednesday. So, it's work time. Mahaw. So, niya ta karon dire sa atong kwarter, niya pa atong klase. No? So, kalingaw sa tag video ani. Yan, okay ra ba akong alot? Okay ra ba? Di na kay sag no. Target, right? So, pumatay pa mga kaon sa taning hotcake. Naraw? Kaon sa ta, Lord bless this food, Jesus name, amen. Ayos. Ayos. Palaway-laway yung dana sila. Palaway. Mga estudyante na ako. Right? Antong tagawan ko na malayo. Bubiday na. Ay. Ngaon. Nag-video ko. Akong vlog. Ronel Kider, Kawanders TV. Pag-subscribe. Ay, pag-hi. Sa inyong section. Panther. Biander. Shout out credit Biander para shout out. Pag-subscribe mo. Para ma-subscribe mo. Kan dili mo subscribe, mabidbid. Sige, bye-bye. Ada kayong tanom guys, oh? Ha? Kalit lang na ni turok ba? Wala subuha, ni turok lang kalit. Nga. Nagpamatrod lang nga. Nabuhi kayo na sa nga. Wa na sa timana, ni turok lang kalit. Kita pa bang taong kumplito. Nang taong tapulan, wag yun may mus kinabuhi. Na pagtapol-tapol, trabaho, kay pobrita. Trabaho ta kay pobrita. Ano mo? Kita ninyo na mga kabangat, bro? Oh. Iturok ko sa kiyawa, gitanom. Ukluwa eh. Mangluwa. Malangal nga bata, nangluwa. Kabangal ng luwa, maluan ganyan akong hinapay, bantay ka. Nabuhi ganyan nga, manigit ano mo. Turok na sidri ba? Istoryalan akong hotcake, kurot na. Paras kaya bata daw ng luwa daw. Tayo lang mo diya. Luwan lang niya ako hinapay, kadar ba ini? Gubot yung kalibutan. Sulod na ko kay Uhaw. Alright. May santi ako lang gay. Inang binuangan ba? Alright mga kabangas, no? We are thankful that we're still alive and kicking. Nakatrabaho pa tanya, nasa tari niya itong balay-balay nga
Murag salag, oh, daghan bitay-bitay. Pero sagdi lang nang bitay da. Importante ang nagbitay na to, nara. Joke! Butangan na sana ninyong Malaysia. Shout out to my sections, Grade 8 Baronyal, Grade 8 Beneficial, Grade 8 Becoming, Grade 8 Brimming, Grade 8 Blissful. Magklase taon niya, prepare yourself. Your teacher in MAPE, Mr. Keder, is already studying. Akin pa rin ang huling halakhak, ha? Alright. So, happy lang ta. Kasi nagkamuritsing na happy lang. Simple as that. Alright? Alright. Okay. Ayon ko. Kira ko uniform. Diba? Napay kira. Mura lang dili na nga son ba? Malangaw kapag gingnang ko, sir. Mura lagi kag Batman. Tungodan niyo. Malang dangas ba? Tingnan mo ko social ti, sir. Sada kag ginapay. Mura kag Batman. Sada sa... Batman si Mumbaga. Mura kog Batman. Ikaw, mura sag si Ultraman. Ano na mga bata? Curious kayo naman. So well, anyway. Again, today is Wednesday. So let's be happy. No? It's nice to start our morning with joy and smile. Huh? Alright. See you unya. Oy, don't forget to like, share, and subscribe. Babu. God bless. God bless. God bless. Babu.